Kasibunggan ko siya, uban sa mga magtugan, ugang hanay na nagpakamatay ng siya, tipod sa mga kriminal. Ipasa niya ang sala sa daghang mga tao, o siya nag-antos, tuli kanila, o nag-ampo, aron sila pasayloon. Mag-ampo kita. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Mag-ampo kita. O Diyos, nga nagbuhat ka namo, sumala sa imong larawan, ug nagbuot, nga ang imong anak, musagubang sa kamatayon, tungod ka namo, itugot, na kaming nangaliyubo kanimo, magtukaw unta, diha sa among, sa tanang panahon, umubiya, niining kalibutan, nga walay buling sa sala, ug makapahulay, nga malipayon, diha sa imong kalinaw, sa walay katapusan, kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Amahan namo managa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namong imong hurian, kupatuman ang imong pagbuot, dili sa yuta, maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo managa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ubulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Pag-abot na sa Kalbaryo, gihuboan ang Ginoo, ug natandog ang kasamdan, kaysa sabot ilang kata. Jesus Malooy ka kanamo, pasayoon mo kami, ang salabidong kanamo, dili na mag-usap kami. Napulog tulong nga estasyon. Ikanaog ang lawas ni Jesucristo gikan sa krus. Nagasimba ug nagadayon kami kanimo Kristo. sa susunod, iluwas mo kalibutan. Tagbasa gikan ni propeta Isaías. Wala na'y pinatyanay diha kaninyo, ug wala na'y kadaot diha sa inyong yuta. Nganlan ninyo kaluwasan ang inyong mga kota, ug ang inyong mga ganghaan nganlan ninyong pagdayi. Ang adlaw dili na maoy inyong kahayag panahon sa adlaw. Nimo subang pa ang bulan aron paglamdag kaninyo sa gabii. Kaya ang Ginoo mo man ang inyong kahayag nga walay pagkapalong, ug ang Dios mo nay inyong himaya. Dili na mosalop ang inyong adlaw, ingon man ang inyong bulan, kaya ang Ginoo mao naman ang inyong kahayag hangtod sa hangtod. Ug matapos na unya ang inyong pagbangutan.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Magampo kita o Ginoo, O Ginoo, mutabang unta kanamo tabang unta ka namo. ang mga pag-ampo ni Maria, Pag-ampo ni Maria. ang inahan sa Dios. Unahan sa Dios. Samang ribarog siya, Samang ibalog siya. tapad sa krus, Tapos sa krus. samtang himatyo ng iyang anak. Ngayon ang iyang Tabangan usab unta niya pangalan sa niya. ang mga ginikanan nga namatyan og anak Pagkanan nga namatyan o ganag. sa ilang kasubo. Ilang O kasubo. katagan unta sila niya Kagan ka sila niya. nga mahupay sila sa ilang pagtuo. Mahupay sila sila sa pagtuo. O tabangan unta sila niya Tabangan ka sila niya. ngadto sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa iyang mga pag-ampo. Kini among gipangayo ni pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygo ni mong ngalan, tumabot ka namong imong gingharian, matuman yung pagbuot ni sa yuta, maingon sa langit. Pagkalan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Sa iduha kami sa among mga sala. Maingon na kapatay do kami sa sala ka namo. Kung dili ko kami itubian sa kalalay. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ana kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa bakan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka ng Diyos, iampong kami sa kasala. Karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugan, karon sa gapon sa mga kaibigan. Amen. Ipahigda ang Ginoo, ipadupa og maayo, og ang tampalasan, si Jesus silang bilagsan. Uy, kakanamo, pasayloon mo kami. Ang salamin ka namo, dili na mag-usap kami. Pulong kupad nga istasyon. Si Jesucristo gilupo. Nagsimba o nagdayeg kami kanimo o Dios. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Gitaral siya nga ginikawan sa hustisya, ug walay nanumaling sa iyang gidangatan. Ihunosan siya sa iyang kinabuhi. Tungod sa atong kalapasan, giandaman siya glubnganan tipon sa mga kriminal. Ilubong siya uban sa usa ka dato, bisag wala siya makabuhat og dautan ni makasultig bakag. Ang Ginoo nag-ingon, maoy akong kabubuton ang pagpaantos ug pagpasakit kaniya. Sa dihang gihimo niya ang iyang kaugalingon, ingon nga halad alang sa sala. Makita niya ang iyang kaliwat ug makabaton siyag taas nga kinabuhi. Ug pinaagi kaniya, matuman ang laraw sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Magampo kita, O Dios, nga mipalabang sa imong bugtong anak nganha sa langit. Ang bugtong anak nganha sa langit. Human mabuntog ang kamatayon. Itugot sa imong mga alagad nga nangamatay. Itugod sa imong mga alagad nga nagamatay. Ang pagtan-aw kanimo hangtod sa kahangturan. Ang pagtanaw kanimo hangtod sa kahangturan. Nga mao ang ilang magbubuhat ug magluluwas. Nga mao ang ilang magbubuhat o manluluwas. Tapos mabuntog ang kamatayon ni ining kinabuhia. Tapos mabuntog ang kamatayon ni ining kinabuhi. Kini among gipangayo, Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. among Ginoo. Amen. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, maabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot ini sa yuta, maingon sa langit. Ang kalado namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasaylo kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Kinunuan wasa kami sa kadautan. Amen. Maghimayag ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginong Dios anak kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampong kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katubigan nga tanan. Amen.
magampo kita. O Dios, mibuot ikaw nga ang imong bugtong anak ilansang sa krus aron maluwas niya ang katawhan. Itugot nga kaming nagaila ni ining misteryo sa krus dinhi sa yuta. Mahimo untang takos nga mudawat sa ganti sa kaluwasan dinha sa langit. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Manalangin mi ni Padre inyong tanan ha. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Mangantatag Dios namo. Diyos namo sa kaluoy, ikaw ang among Amahan, magbubuhat manunubos, o Ginoo sa nga tanan. Jesus maluoy ka kanamo, pasayloon mo kami, ang salagid umtanamo, dili na mag-usab kami. Jesus maluoy ka kanamo, pasayloon mo kami, ang salagid umtanamo, dili na mag-usab kami. Mayong buntag. Ready, 1, 2. Ready, 1, 2, 3. 1, 2, 3, smile. Another 1, 2, 3, smile. Another 1, 2, 3, smile. Hello. I-promote na lang ako. Gari lang na sakyan mag-abot ka kada. Ramadhan ako. Sunod.